Cut! Ta! Aga! Ta! Kung leadership training o disiplina ng isgutan, usa na niini ang Reserve Officer Training Course kon ROTC. Gitanya gamaong kurso alang sa kabataan ug mga tinunan isip kabahin sa atong patriotism ug citizenship. Apan pipila sa mga tinunan ug katawhan ang supak niini. Karong buntaga atong makauban ang usa ka cadet officer nga mopaambit siyang kasinatian ug aron mohatag usab og katin-awan kabahin niini. Ug makauban nato karong buntaga di sa programa Makapuso Cadet Colonel Kenneth Mark Cal, Corps Commander sa CTU Maine. Good morning, Kenneth. Welcome sa programa. Mayong adlaw, Sir Nico, and mayong adlaw karon sa ato ang mga TV viewers. Again, I'm Kenneth Mark Escal, Cadet Colonel Kenneth Mark Escal, the Corps Commander of the CTU Maine ROTC Unit, Batch 2022-2023. Mayong adlaw sa tanan. Mayong adlaw. Daghang salamat sa pag-anhi kay sa programa ug pagpasabot unsa man ning ROTC nganong gikinahanglan mang moagi ang kadaghanan sa atong mga estudyante ani sa kolehiyo, Kenneth. Yes, sir. The ROTC is the one of the components sa ato ang National Service Training Program or the NSTP. And kaning ROTC or the Reserve Officers Training Corps is provides the military training for the students so that they will be motivate, trained, and mobilized in terms of national and disaster preparedness. So karon, Kenneth, under the NSTP program, doon ay pwedeng kapilian ang Yes, atong sir. mga freshmen bali sa kolehiyo, no? Yes, So, sir. ROTC, CWTS, and CWTS. LTS, sir. LTS or Literacy Training Service. Yes, sir. Okay. So in your case, unsa may nakapaagni nimo nga mupaubos nganong ROTC man ang imong gi-enrollan? So, why I undergo jud sa or nipili sa ROTC nga component is because the experience and also the opportunity to learn new skills. So, diri sa experience kay I want to expose myself sa kanang makita nako og asa dapit or asa tama nako ang limitation in order to improve myself, and also sa kanang aspect sa skills kay ganahan kong makat-on og unsa ang way sa military in order pod makatabang sa laing tao, and also magamit nako sa dili lang sa training and also sa gawas para sa ato ang community. Kumusta man sa inyo karon? Unsa may murag sentiment sa mga estudyante? Kanina nabalik na po ning issue sa ROTC. Pero sa inyo eskwelahan wala man din maundang ang ROTC. Padayon ninyo ning gi-offer. Yes sir, wala sir. Ano importante man ang ROTC, Kenneth? So, ang ROTC is important because nag-offer siya og another level of leadership development, skills, respect, and also the discipline. Disiplina. Through the ROTC training, kanang nag-mold siya sa mga student to become a good citizen sa ato ang community. And I can say that kanang ang mga naka-undergo og ROTC training kay naay mga potential to be future leaders and also the leaders of the armed forces of the Philippines in near future. So may imong opinion aning mandatory ROTC training nga gi-float karon o yun ra kaani, Kenneth? So way back when I was in high school, I'm also a CAT officer. Okay. At the same time, I'm also a junior emergency response team sa amuang school and barangay. And during my senior high school, I was a medical team captain. And for now, I'm the Corps Commander of the CTU Maine ROTC unit. I also represent my fellow cadets and cadet officer who fully support the mandatory ROTC. So Training. I can say that through this ROTC training, mao ni one of the best way para ma-instill sa ato ang mga student ang sense of nationalism and patriotism sa ato ang country. Just to close this conversation, Kenneth, short message nimo sa atong mga college students nga nagtan-aw karon. So, for the college, sa ako mga kapwa college students nga nagtan-aw karon,
I know that we have different ambitions, na atay mga different goals, but to remind, dapat hibaw ta sa mga basic skills nga dapat hibaw na to in terms of naay mga krisis. Nga magamit ato pinaagi sa Yes, ROTC. sir. Thank you so much, Kenneth, for joining us karong buntaga Cadet Colonel Kenneth Marca, Corps Commander